Lima ka buk isda. Duha ka kinason. Kusog kay ulan, kusog kay kilat. Wala mi ka kuan. Hi guys. Mag-uban ko ni Alan pag pamana. Kawan na mo ay si Ariel og si Ken. Si Mimi og si Lang din hira na magbilin larilin. Ako saan ni day? Kag sinabatas ko ito. Ko ganyan ra no. Karon pa ta tugong duman na rami. Adungan na matubang? Kagato patalisayan to. Nasi Kokoy uban pod to asya nag-agi sa talisayan. Pero ya gamit ito day? So yabi yat. Siguro ni sukat mga bilin. Amo dito day spot buang gid. Hi guys, sabot kami sa dagat. Dako kayong hunas. Magtuong tagpanginhas guys. First time na ko nakapanginhas. Panginhas ko na. Uban ko nila ni Kin kay kanil sila. Anad na sila og si Ariel. Anad na sila manginhas. Ako wala ko sukad. Luag kayo ang kuwan. Ay, hunas ka sa nga tanan. Grabe ka daw sa hunas. Dali may magkaligo guys. Dali may maliguan. Muna mong kaliguanan dali. Yaw. Diba ang bunbun o? Tsara ka ayo biyag. Dali may mga ligo. Tsara kayo mong kaliguanan guys no. Tako lang kayong hunas. Tuon tara ng panginhason sa baka ning kuan atong makuha karon. Wala ning kuan no agoy. Bigyas ko hapit. So ni Alan to ara. O pa si Kukoy na abot. Sa una lagi lang kay makakaon lagi ta og kuan lukot-lukot. Wala na lukot-lukot karon. Nay sawaki guys oh, padong. Wow, taho kay bay. Ang sabi sudlan na. Siyang sundan. Oh, may ako sudlanan. Tabi po. Wala di sudlanan. Ang dang ko ni ay Kin. Saya sa ko pa isaw. Aman. Pagid ito kadi sawaki din no. Tutug ko na da. Dagko na naunod. Ah. Kaya din na yun eh. Diyan lagi may paingon. Dagko sawaki guys. Isa pagkalubat di hapon kay mo pa mi nakapunga, mo pa mi nagsugod. Kalubat. Yapay sa wakid ya. Tawag ko lang ito kay dagan na sila. Ang ito duwar man. Dagang kik sawaki guys oh. Unsa? Si ito. Nanaw puro. Puta gusto ito eh. Starfish. Nadaro ko ito to. Asa na yun? Ito. Ha? Ito. Ito na?
So, man pagdakop. Ha? Daghang kayo ito, guys, oh. Dah. Wala may kuan, pokot. Daghang siya, guys. Ha? Sayang, walay pokot. Pokotan. Ang daming ito. Dako kay starfish. Starfish. Linaw kay dagat, guys. Pero wala pa kauban ni Alan. Harap si Alan na paingon. Ano mo tatay, Doy? May nagbanding dito. May pagidalan akong solar bay. Sunod solar akong dadon. Kaso ba? May nag-overnight dito. Ali M, ato ni kanon M. Kablo ka na ni kanon M? Pikas? Yung gilisuot ng dakit sa motor. Naray sa waki, guys. Napa? May pa nagdala dito sa kuanda. Itong suka nga na sili. Nara guys, mura na among kuha nga sa waki. Nag-ulan. Hulat na lang bidani nila ni Alan. Ito ang problema karon sa ano pagkaon. Karon nga dito. Karoy. Ikaw taga sa taga syudad. Ah. Inanaon nila siya kutsilyo. Dala ito ng kutsilyo. Kaya di ka matunog. Kutsilyo dito na dapat. Dukdukon kag bato. Naro. Ah. Ay, ano dong? Reko. Ano lang ito nun? Hilo. Kanang itom, ipagkaon. Kanan ay. Sampuli dong. Sampuli na si dong kay taga-bukid na dong. Ito, tagasa ka. Sudod. May lang. Uy, magwa ka puyo kagayan. Kaya nagot sara kay aron makanggid itong unod. Ano ba? Hindi madugmok. Kung kamot relogit na nila, magunin sa waki kay agtubig dayon. Kailis. Ano ah? Kailis kita yun. Kailis na siya dahil. Dami siyang dagat dong. Kailis. Dami siguro ni siya katong na ano. Naisuka bang halang. Pamahidoy. Basta ito ka. Gagiging ka doy. Isuba dong. Lagi na siya dong. So okay ka pa na eh. Ang game po. Hi guys, dumating na mi galing sa dagat. Swerte. Swerte kay guys. Daghan kaya mong kuha. Daghan gi kayo as in. 5 kabuk isda. 2 ka kinason. Kusog kay ulan, kusog kay kilat. Wala mi ka kuan. Nawal mo lang.
Mulmul din na. Mulmul na. Mulmul. Sabaw naman na guys. Kayo kami na niyapon. Mulmul. Di, basta. Ayan guys. Ready na ang aming hapunan. Nagabinaan gyud. Naglatab-latab ang sabaw. Kalami sa kinason. Isan lang na namo si Mimi. Kaya natulog. Iya gitong pinakadako. Doon na sa pinarito nga. Inasin na siya nga isda. Ako na siyang giprito. Among solar guys. Oh, hinay na kayo. Kay wa kayo init. So mga unat ta. Yan guys. Ready na aming hapunan. Kaon na ta guys. Ito mga doy. Di nakagaon doy. Di nakagaon. Naisabaw. Ako sabaw. Lami ang sabaw guys. Tamis-tamis pa. Di siya ma-front kay hinay kay solar. Ano no doy? Yan lang. Nah, itu sudah kawan ni, bentuk saung, Ang nak kuat. Mungkin kau bentuk saung. Oh. ang saan siya pagkaon? Marami. Ini Ha? apa buat kamu tinggi? Siya kaon man eh. Malal mo ang kaon no. Wala. Wala. Kaon to. Makaon mo na. Makaon ng tinay mo na. Ito so. Ako may legit pinasunday. Pag ako di makaon. Juwanaan mo guys. Kasi ka basa. Gusto saksakin ah. Hmm? Lalu yung tagang. Maga-maga na. Sino na? Diba ka maga-maga? Kamon-mon. Magkakataong. Ano makukuha na eh? Di ba ragdag? Di ba ragdag ka nabilin? Sahong og. Kuan? Budbud. Nakuha ko na. 5 lalaki. Akala pa nagluto lang. Nakuha na siya guys. Ayaw. Lami ang sabaw guys. Tamis-tamis. Uy, gusto pa ba? Gusto ka suyok. Bos na.
Mag-lips to lips ta guys. Hindi mo kabalo. Sorry, di ka kaon. Uy, di lagi mo mag-away. Di ko siya maksuksok. Hello? Dago kasi nanay na ako. Kaon tag kinasong guys. Wala po ni. Ano sa baka? Hoy! Nabuang yung mayroon. Paka para sa nason. Dito mong sila naman na nialan sa kuan. Itong kaliguanan na mo. Baka dito, kuan isda. Wala sa kayo mga bato dito, no? Ano ba ito eh? Pa. Ikaw ang kinasun, guys. May isa. Nay mo pa na. Nay mo pa na. Para kuha. Dako. Oo. Kaop ra. Gamay tayo. Gusto niya may ko ah. Oh, ano? Lang. Kaya lang. Nini. Gamay lang. Isa nini. Ito, dua kabuk lang. Ang ganun. Yang Abrito. apa mo gagawin mo dito? Mo ba? Mo ba? Oh, ginaman ka. Dito dua ka boleh bilang? Kauntan niyo lahat, guys. Lamig yung sabaw. Wah, mo. Buat dia. Ano? Kali lang.